Banaan, magkita ka. Kapit mo, pilitin mo, di ba? Uy, manana boss! Si kidnap si! Boy, tutay ka ba? Kikidnap? Oh! Isa magkikidnap? Agila! Boss! Relax mo. Sure ka, Komandir Aguila? Oh! Putik, Komandir Aguila. Oo, siguro na Komandir Aguilahan ang memories back. Mga bata-bata, andam! Andam yung mga magasin, bala. Okay. Musuko na ba ko gira? Suko, suko mo. Suko mo, suko mo, boss. Isog ka na. Isog ka, boss. Ikaw. Ako, kinasugan sa mga boss. Di ka isog. Pagpinira. Tawagan ako sa Boy Aguila, ha? Panginaw mo. Ay, tawag ko. Kutang bursa kay nang tawag. Dali. Pagdali! Buta sa undungan. Wa pa na magituplo. Tugo. Lo! Tuplok ba? Ito po, boss. Pagkahinay ba sa... Kuha ni loudspeak. I-loudspeak ang bulyong. Hello, kisa man eh. Ikaw si Komandir Aguila. Palihog kog uli na si Boy Totoy, be. Ug dili ni mo uli na dakong gira ang mahitabo. Okay. Kumarin tanggol. Ready na ba ang 2 million diha kay? Kagamay sa kandidat. 2 million ang pangayo nimo. Sus, gamay na sisiw na kayo na kuna. Gamay na kayo ng 2 million. Taiman kan ho karon. 2 ka oras ha. Kailangan maabot ka diri sa akong teritoryo. One eternity later. Kung ibigay lahat ng yaman sa mundo, handa akong makipaglaban. Si Commander Tanggol. Kinanglan makibusi si Commander Aguila ni. Asa mag-usa ka bata-bata na to? Ay, tara, boss! Oy, kan boss. Saan mo ikan? Talibang. Nalibang ba ka? Huwag ka eh. Huwag ka eh. Musik ang panggising sa tulog, man. Yeah, eh, Andam mo, andam, andam. Andam. Gagagpadong na sila. yeah. Andam mo. Upo. Lumay. Yun. Buat. Balik po. Palaw po. Stay now. No. Ay, sa, akorta. Bata. Bata. Akorta. Yan na. Akorta ba? Akorta. Kina dapat. Kina tumilyo na na. Ay, kuwang ne. Ay, kuwang na. Kuwang ne. Tira taron. Kuwang. Kailangan mo pa tag-isa. Ipamita ha. Boss, nani, boss! Sige. Bantik mo ba? Bantik mo. Ito din sa email git nito. Uy, dali. Akorta man. Puri mo sa bilin, boss. Kuha ka. Few inches later. Kuhan, mangga. Silbi ay.